Wala na'y kinabuhi ang usa ka 84 anyos nga lola human gisunog og buhi sa 11 ka miyembro sa iyang pamilya sa Misamis Oriental. Samtang nakaabot na ang barko sa Estados Unidos sa Manila alang sa himuong maritime drill. Ug sa nasod Sri Lanka, subling nagkagubot ang Colombo City tungod sa lihok protesta subay sa kalisod nga nasinati sa nasod tungod sa economic crisis. Si Jaira Mondes sa report. Sensitibong balita. Patay ang 84 anyos nga lola sa Barangay Baliwagan, Balingasag, Misamis Oriental, human gisunog ug buhi sa iyang mga anak ug apo nitong milabayng semana. Ang biktima na ilang si Chufila Kamungay, samtang sospek ang 11 ka mga miyembro sa iyang pamilya. Upat niini ang iyang mga anak, 5 ka apo o sa ka-live-in partner sa iyang anak ug igsuon niini. Nadala pa sa ospital ang biktima apan wala na kininatabang tungod sa nahiagumang third degree burn. Nadakpan na sab ang 7 ka mga sospek samtang gipangita pa ang upat kanila. Sumala sa usa sa mga sospek, miyembro sila sa kulto ug nasapian kini sa espiritu sa founder sa usa ka Christian missionary. Dugang pa niya, makasasala ang ilang lola, rason nga ila kining gisunog ug buhi. Kasong parricide ang ipasaka sa kapulisan batok sa mga sospek. Samtang, ana-ana sa Pier 13 sa Manila Port Area ang 757 Midget Cutter sa United States Coast Guard. Alang kini sa tambungan nga Joint Search and Rescue Exercise kauban ng Philippine Coast Guard. Lakip sa mga assets sa PCG nga moapil dinhi ang BRP Gabriela Silang, BRP Boracay ug ilang Aviation Force Helicopter. Tinguhan nining mapahingusgan ng Coast Guard Forces tali sa duha kanasod. Kini nang ikatulong higayon nga magkuyog ang Estados Unidos ug Pilipinas sa usa ka maritime drill. Ug sa nasod Sri Lanka, subling nagkagubot ang lugar dihang gibombahan sa kapulisan ug tear gas ug water cannon ang mga rallyista sa capital city niini sa Colombo. Gatusan ka mga estudyante sa universidad ang nagmarcha sa kadalanan kinsa nanawagan sa pagbuhi sa mga gipangpriso nga mga rallyista hasta na ang solusyon sa nagasamot nga economic crisis. Una nang mipalag ang Human Rights Watch sa giingong pagharas sa Sri Lankan government ngadto sa mga aktivista nga naninguha og reforma sa politika ug ekonomiya sa ilang nasod. Sa karon, padayon gihapong nakasinati og kakulangon sa produktong petrolyo, pagkaon ug tambal ang Sri Lanka. Jaira Mondes para sa Bayan.